Wala pa gani kapanukal ang island hopping activities sa Lapu-Lapu City. Marina naglaraw sa pag-phase out sa mga wooden-hulled ships. Si Luan Merendina sa report. Ugmang adlaw, gilaumang mugawas ang resulta sa swab test sa mga boatmen sa Olango Island. Hayan kun magnegatibo sila sa COVID test, mahataga na sila og special permit sa dakbayan aron makasugod na sa mga island hopping activities nga gilaumang buksan pagbalik hinapos ning buwana. Apan sa proposed amendment sa Marina sa Memorandum Circular No. 2020 Series of 2020 on the rules on the phase out of wooden-hulled ships carrying passengers in domestic shipping, nalakip ang 15 gross tonnage and below sa mga ma-phase out sugod Enero 2023. Lipay maganita kay we are under MGCQ, they can operate na 50% of the island hopping. Ang ato lang before they finalize this resolution nila, ilang guidelines nila, ilang ang timbang-timbangon because nahimo ni nila before the pandemya. Sa nahaunang interview sa RTV Balitang Bisdak sa mga island hopping operators sa Lapu-Lapu City, nanawagan sila nga unta ma-waive ang ilang mga penalties sa pag-renew sa ilang mga permit. Sukad miigo ang pandemya, unom ka buwan na silang wa maka-operate, busa wa usab sila makaproseso sa ilang mga dokumento. Sa Olango Island lang daan, may dulan sa 500 ka mga boatmen ang nanginabuhian sa mga island hopping activities. Wala pa'y labot ni ini ang mga boatmen sa mainland sa Lapu-Lapu. Busa panawagan karon sa lokal nga kagamhanan ngadto sa Marina nga unta i-reconsiderar ang maong proposal, ilabi na ning panahon sa pandemya. Dili sayon baya kay mo gasto na sad ka. Nya wa pa gani sila ka ginhawa pagbalik nya nanapoy laing gastuhan. Karong adlaw, miduso na si Mayor Jonard Ahong Chan ug suwat hangyo ngadto sa uluhang buhatan sa Marina aron ma-reconsider ang proposed amendment. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merendina, Balitang Bisdak.